sa sige na akong pamalandong aning kinabuhi sa pagkapari, dunay duha ka main functions ang pari nga maoy common natong tanan. Kung ato ning buhaton, maliwat gitang Kristo nya unsa man ning mga funksiona, unsa man ning mga katungdanana, mao ang pag-ampo o pag-antos. Ampo o antos. Kinsa ninyo ang nakatuman ani? Taas ang kamot. Ay mo paglingi sa inyong tupad, mga maritis man mo. Taas lang. So, naay mga tulo ka buok, upat. So, ang kasagaran, wa katuman. Ampo o antos. Mauna si Jesus, isip atong Pangulong Pari, High Priest, nag-ampo o nag-antos. Unsa maning pag-ampo? Daghan sad nato nga ang ampo kutob ra gyud sa pagpangayo, sigig pangayo. Bitay mo anhi dinhi, bisag hapit na mo 90 ang edad, mangayo lang yapon pader, bendisyon ni ko nga blessingi ko pader kay haron mawa ning akong panakits tuhod. Ako hapit na kamo 90, ako gani nga padoong pa mo sa 60, sakit na maganin tuhod. Kanabang sige ra kitag pangayo. Bisag nag stage 4 cancer na, Ginoo ayuha in taon ko. Ngayo lang yapon. Ang pag-ampo gipakita ni Kristo dinhi o gipakita sad sa unang pagbasa kinabuhi ni Abraham. Mao di ay ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Muampo ganita, pasabot mutuman sa sugo sa Ginoo. Mao bitaw nga ang gitudlo ni Kristo natong pag-ampo kanang amahan namo, gauna gid diha ang pag-ingon, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Muna mo simba mo ron dinhi, ako nagmisa ko, ampo man gitawag man the highest form of prayer ang misa. Pero kung niata dinhi aron lang pagpangayo, dili na mo epekto, kay dili na siya pag-ampo. Ang tinuod nga pag-ampo, ang pagsugot. Ingkadi na lang dita mangayo pader, mangayo lagi, pero muinding yun sa pagsugot. Muna si Kristo nangayo man siya, ingon siya, amahan ko, kung mahimo kuhaaning kupa sa pag-antos diri kanako. Ang iyabang kamatayon sa cross na gimugna ni Judas sa pagbudhi ni Judas, nihangyo siya na, ingon siya, kuhaa kining kupa gikan kanako, pero iyang gisumpayan, apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman kundili ang imo. Pareha siguro nagmaingon ka, Ginoo, papasara ko sa board exam, apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman kung dili ang imo. O di ba? Ginoo, makauyab unta ko, kay 35 na akong edad, wa pa ko kauyab, gusto jud ko magminyo. Ang na pagampo, apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman kung dili ang imo. Pagkaugma na dayon ang uyab ni mong siga kay mata, kay kusog kayong musuyop. Ang sama dayo imong isulti, Ginoo, mauna ba kini? Matuman ang imong pagbuot. Di naminyo dayon mo, siga kay mata, manuyupay kayo, sigihan na kagkulata, unsa may mo iampos Ginoo? Moingon sa Ginoo, mausab unta in taon ni siya, ayaw. Ingna, Ginoo, makatuman unta ko sa imong kabubuton, kay bunga ba yan sa akong gipangayo nga makauyab og maminyo ko. Makatuman unta ko sa imong kabubuton, bisan pag nangahiwi na ning akong naong sa kulata, aning adik kong bana. Ana, mao na ikalipay sa Ginoo. Nya, unsa man inyo nang buhaton? Ana.
Ginoo, makatrabaho unta ko. Nadawat nagtrabaho, porting gamayag sweldo, porti pang istriktuhas amo. Pakauwawan pa ka. Ang sa may imong iyampo, may nga Ginoo in town, muhunong na unta ni sila daog-daog nako. Inkrisan unta ko sa sweldo. Ayaw. Ayan. Ing na Ginoo, makadawat unta ko o makapadayon sa pagtrabaho bisan pag gamay ang sweldo nya daog-daogon pagyugog maayo. Kana matuman ang imong pagbuot kay nangayo biya gyud trabaho, imo biya ning hinatag ning trabaho. Nindot no. Plus karon magantos ko sa pagkapari kay minus kayo ang halin sa slat. Ginoo, di ko maingon mahurot unta day ni kahalin ang slat. Ako na nang gusto, pero may biya sa dunta. So ang ako lang ingon, Ginoo, makapadayon ta kog baligyag slat, bahala na lag jutay pa ang mupalit. Ana. Nya kamo unsam sa inyong iyampo pagsimba ninyo. Ginoo, madasig ta kog palit og slat. Mataghigayon nga maminaw ko aning misa ni Father Siano. Di ba dito tano? Mahibong lang kay kaugma. Uy, mupalit naman kag slat. Nya pag pangutana nimo sa imong bana napakay kwarta diha dong, wa na palit unta kog slat da. So kanindot ana, ako ning ibaligya ako mga hiniktan, pila man ka hiniktan akong ibaligya para makapalit kag slat. Ing kahala milagro. Pinangga kini niya iyang hiniktan unya karon ipabaligya naman. Tungod ito sa imong gugma sa pagpalit og slat. Iya ding ibaligya iyang hiniktan, halin og 20,000. Palit din kag slat nga mga balik 15,000 imong paliton. 30 ka slats nya ang 5,000 palit ni mog bugas tus inyo saksako palitan pa nimo ginagmayng mga dilata. Di na mo mapasmo usara kahiniktan nya imo din sige gaos-gaos imong bana. Sus karon pa jud ko naka-amgo nga kini ding imong paghimo ani mga hiniktan makasulbad sa atong problema nya makapaduol pagid nato sa Ginoo. Ingon din na imong bana ako na gud ni. Na iksunod adlaw pildi na sad sa tari. Ikaw pildi lagi ka sa tari hurot sa kwarta. Sagdi lang day ana damata nang pildi. Di ba? Magkasinabot na mo. Unsa may bunga sa pagampo? Ang gahom batok sa yawa, makawagtang og sala ang pagampo. Matod pa ni Kristo, pagampo kamo aron dili mo daugon sa dautan. Mo yang gisulti dire, wa mo naminaw. Diray, niingon siya, pagtukaw kamo og pagampo aron dili kamo madaog sa panulay, andam ang espiritu, luya ang lawas. Ayaw pagsalig sa lawas, kaning panginahanglan sa atong lawas kay di ni kamo muampo, sige ra nig pangayo. Nya anha man ta madaog sa panulay kana magsigitag pangayo. Ihatag si Abraham sa iyang pagampo, nakabati siya sa Ginoo nga niingon, ihawa ang imong anak og ihatag na rin ako. Isip sinunog iyang gibuhat nya sa dihang iyan untang dunggabon iyang anak, wa madayon kay gibadlong sa Ginoo, ako ra kang giswayan. Si Jesus gipangayo sad sa iyang amahan aron maluwas ang katawhan, pagpabitay sa krus o pagpakamatay. Nihangyo gamay si Kristo, pero sa ikaduha niyang ampo, nakita niya sa iyang pagampo nga ang kabubuton sa amahan, ipabitay gid siya sa krus. Munang sa iyang ikaduhang ampo, ningon siya, amahan ko, kud imo gayong ipainom kanako kining kupa sa pagantos, matuman ang imong pagbuot. Hastang nindota, no? Karon daghan kay nga divorce, daghang na nagbuwag, hasta sa akong mga kaliwat na ay na nagbuwag.
Hastas kaugalingon akong pamilya mismo na ay na nagbuwag sa ilang panagtiayon. Di na madagtambag. Pero moingon ko nila, bulahan gyud mo ug moantos mo. Mo nang ang pag-antos mo'y ikaduhang trabahos pari. Ampo niya antos. Kining pag-antos makapasantos gyud ni. Ang pag-antos makahatag gid na siya og kaluwasan. Mo na kining atong gi saulog nga Eucharistia, pag-antos ni sa Ginoo nga nakaluwas nato. Salamat sad kay daghan ang niantos. Dito bitaw ko sa kuan, sayop day ko gahapon akong ingon buhol man ko niadto, Dumaguete man dito. Dumaguete ko niadto atong 29 og 30 ang akong talk pagka 30 katong nasama ni akong bukton, ni uga-uga naman o gamay. Ni uga-uga. Sa Dumaguete to, parokya sa Our Mother of Perpetual Help, Balogo. Ang parish priest, akong classmate sa seminaryo sa una, si Father Mark Velos. Iya ditong assistant, si Father Junifer, mauray dito kay nailakaw ang akong classmate. Ang kuan, ang usagid sa akong gi-share nila dito, nga kining paghiusa kay synodality man to ilang tema, synodality as the new way of being a church. Nako di man ni new way, karaan naman ni nga way ang paghiusa kanang magkuyog tang tanan, pero ang gikinahanglan mao gyud na kamaotang mohigugma sa atong isig ka makasasala. Kanang paghigugma sa atong isig ka makasasala, antos ang gikinahanglan. Kanang imong tupad makasasala na dili. Kasasala no? Klaro anang naong ana. Sige ko no, ingna ko no, ingna na imong tupad, ingna sugod karon antoson ti ka. Sige, ingna. Makaingon ba ka? Antosonon kay nang makasasala. Muna si Kristo nakakita siya, in siya imo gining ipadayon, amahan, ako ning antoson. Ngano man kay ang makasasala kun imong luwason mo antos gyud ka. Mao bitang pag-adto nako didto tong nag-CR ko nga naigo ni sa screw ang akong diani agas ng dugo, ningon dayon ko part day ni sa akong pag-antos nga akong tagaag kaluwasan kining mga tawhana kay padung man kumutok nila aron sila maluwas. Di hapitan sa Ginoo, murabag ingong Ginoo ba mailan ang imo aras panit ang ako gyud buslot akong kamot hasta akong tiil hasta akong kilid buslot hasta akong nangatusok ang mga samad akong buko-buko nangalaksi tungod atong latigo nga naay puthaw ang tumoy sa latigo. Puno akong lawa sa samad, kagamay ra nang imo, usar na kahit. Samtang nagtambal sila ba mo toy akong nahuna-huna. Stan Lord no, tinuod gyud. Antosonon gyud. Antos pagbiyahe, antos pag kaniniya. Samad napagidaghang pag-antos ani. Pero naman sa daghang mo palit og slot, maluwas pod. Di ba? So antos lang gitag pamaligyag slot ani. Pila na may atong halin ron ako mong tagag-update ha. Ang atong SBF DAG as of yesterday, ang atong paras kumbinto, ang atong halin niabot na og 21,744 ka slots. Pakpak. Sige lang yun kinaihinay. Napay 54,256 slots nga available. Gikan na sa 76,000 karon 54,256. Nya ang atong final nga halin sa atong special slots katong MMPP, Mother Mary's Protective Power, nga mo'y atong gigamit sa
kuha na to pag culmination sa Flores de Mayo, 10,000 man to atong gibaligya ka slots, tag 100 per slot. Ang total natong halin niabot og 11,608 ka slots. Pakpak. Ay, kaya mo da. Nga ang equivalent ani nga figure is 1,160,876 and 22 centavos. Nga ang ato sang gasto tanan atong kulminisyon na ning abot pod og 1,138,461 pesos and 32 centavos. So napay sobrang gamay nga 22,414 and 90 centavos. Pakpaka na to ang Ginoo. Nagi sobrang gamay sa inyong pagkamanggihatagon. So antos taghatag, antos tagpalit, pero daghan baya kayo ang nalipay sa atong gibuhat. Abutan kog alas 2 kaadlawon. Na magampo gid ta kanunay og moantos ugma first Friday na anasad tay vigil sa Alliance of Two Hearts. Ampo ni magsugod ta og rosaryo alas 10 sa gabi, unya alas 11 sa gabi magmisa, nya lahos na nga vigil hangtod sa alas 6. Ampo antos nya mga pilmo dili tulo raman kabukang niya. Ampo na kuyog ni Maria ug ni Jesus. So ang iyo nako ang tanang mga mandated organizations nga labing minos magpadala gyud mo og mga 5 ka mga representative sa inyong organisasyon. Kani bang mga mandated organizations o commissions nga niya sa simbahan magpadala mo og labing minos 5 nga maoy mo ampo og mo antos niining Alliance of Two Hearts nga vigil, reparation sa mga sala, pagpangayo og kalinaw og kahusay sa tibuok kalibutan, labi na nga mahunong na ning mga gubat og kagubot tali sa mga nasod nga nihatag na tugdako kayong kasakit karong panahon na. Kung daghan na ta ang magsigig vigil, di raman ni dinhi sa tong simbahan kaning Alliance of Two Hearts vigil, naa man ni sa tahapitan ng simbahan ato ning buhaton nya kita dinhi sa San Vicente magampo ta og magantos buhat ni sa pari, ako pari nga giordinahan, kamo pari nga gibunyagan, ato ning buhaton kay di na basta-basta ang gibuhat siyawa nato karon giatake na tagmaayo nya ni epekto ang iyang pagpangatake tungod kay jutay na lang ang nagampo. Munang ningon si Jesus, pag-ampo mo kanunay aron dili mo madaog sa panulay o sa yawa. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Karon kining atong pag-anhi kamusang naminaw diha sa online nato nga misa, mausad ni ang isultis inyong kaugalingon og ngadtos Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Magampo ta, magvigil ta aron dunay kausaban kining namuranag na nagusbat nato nakahimtang sa kalibutan. Dili lang igo kining mga gubat ni kining mga kalamidad, mga bagyo, linog, lunok. Grabe kaayo ang gibuhat sa yawa. Nya sige lang yapon tag kwarta, dili makasulbad ang kwarta sa gubat, dili makasulbad ang kwarta niining mga lunop, linog, kining mga makras, malunod, makras ang eroplano, malunod ang mga barko, dili ni makasulbad og kwarta. Ang makasulbad mao ang gahom sa Ginoo nga molihok matag higayon nga kita mo ampo ug mo antos sinunod ang panig-ingnan sa atong Pangulong Pari nga mao si Jesucristo. Manindog ta mga pari.